As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsuon, ang atong kalibutan karon gihasol sa daghan kaayong kagubot tungod kini sa kakulang sa pagpasayloay. Busa padayon natong iampo nga magpasayloay ang mga katawhan nga nagkabangi aron makabuot ang tinuod nga kalinaw o kalambuan o kabalaan sa kinabuhi. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga karon nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pamalit aning atong mga slots na unta tagaan sila sa Ginoo usab sa tinuod nga kalinaw kabalaan sa ilang kinabuhi ug sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong daku uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita o Ginoo dili unta kami biyaan sa imong grasya kay pinaagi niini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo ug maangko namo kanunay ang imong panabang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong ug mibarog didto sa kalayo ug nagampo sa kusog nga tingog tungod sa imong ngalan o Ginoo. Ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan, ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy tungod ni Abraham imong minahal, ni Isaac imong sulugoon, og ni Israel imong balaan, nga imong gisaaran nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mga bituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ut kami o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan ni ining adlawa,
tungod sa among kasalanan. Karong mga adlawa, wala na kami hari, propeta o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insinso, walay dapit nga arang kahalaran sa unang mga bunga, aron makapahimuot kami kanimo. Apan uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug sa mapaubsanong espiritu, dawata kami, ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero ug baka, ulinibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa, dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlawa, samtang nagsunod kami kanimo sa walay pupanagana, kay ang tanan nga nagsalig kanimo, dili gayud kaulawan. O karon nagasunod kami kanimo sa bug-os nga kasing-kasing, nahadlok kami kanimo, ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat, ug hatagig himaya ang imong ngalan, o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ko diha sa imong kamatuoran, og tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayog matarong ang Ginoo, sa ingon iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon,
ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayawan ikaw, Ginoo. Niadtong panahona miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Sa Hesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. O tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayre na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Daghang mga tao karon nga moingon dili pa ko ready nga mo pasaylo. Na manaingon ana no. Saban, sakto ba ng pagkasultiha? Pasaylo ala ng imong bana nga nangabit di pa ko ready. Kanang imong silingan nga nangilog sa inyong yuta, pasaylo alang na di pa ko ready, Father, maybe later. Sakto na, dili. Kamo, muuyon mo ana o dili? Kanang nagpatay sa imong anak, niya girape pag yun, niya imong pasayloon dayon, o moingon ka, di pa ko ready. No? Ba man mo'y klaro. Muna itong batasan. Muna ang porting gubutan na ros kalibutan. Kaya nga naman, di pa ko ready. Kaya di man ko ready, di man ko kapasaylo, unsa may akong iilis, kasuko. Pagdumot. Napagiuban mo, ingon, Pader, iampo taon ko nga makapasaylo ko aning akong anak, makapasaylo ko aning akong ginikanan, makapasaylo ko aning akong uyuan. Mga inana ba? Iampo ko. So mga igsoon, di ta pailad ha. Ang pagpasaylo is necessary part of our existence as human beings. Isip mga tao ba, importante kayo ang pasaylo. Muna nga ningon si Jesus, ayaw paglimit sa imong pasaylo. Ngadto lang sa pilato, 7. Himuan ang kapito. Ya, nasayod naman ta nga kining 7 kanang 7 signifies perfection. So pasayloa gyud sa kinasingkasing. Pero sayop sa nang giingon sa panultihon nga forgive and forget. Ako sogra ba sa taanan? Ako, Father, naka-forgive man ko, pero di ko ka-forget. Forgive and forget. Pasaylua niya kalimti. Buang sagang. Nga naman, unsa na malay kapuslanan sa imong memory? Naaman tayo memory. Unsa, computer ka, nga inig-delete nimo, inig-cleaning nimo, inig-reformat nimo sa imong memory. Wa na gyud tanan. Naa pa manggani gyud ngadto sa trash bin. Imo pag ginang i-delete, trash bin. Naa pa gina siya sa patoy tawagan ng pwede ko no ma-retrieve. Muna ka nang picture sa imong kabit, imo na nang i-delete. Wa na nas trash bin nimo. Pero susiho na dito gyud sa sa network, naa pa na. Kana kuan gani na siya ha. Makina gani na. Unsa nakahangtaw nga naa gid tay infinite nga memory nagihatag sa Ginoo. Unsa may sakto, dili forgive and forget. Forgive and say sakto. Lagi gid mo klaro. Forgive and accept. Pasaylua o dawata. Kana mo isakto. Dawata nga nahitabo. Dawata nga ingon ana gid na. Nya sumpay dayog maging sino ka man, mamahalin kita. Mo na isakto. Imong dawaton nga siya nakasa, pero imo nanggi pasaylo. Arog mahinumdom kas iyang sa dali kikang moingon, dawat naman nako. Nangabit na lang sa gigusab na imong asawa, bay. Dawat naman nako nga ikalima na niyang kabit. Isa wa ka masuko, suko pero di pasaylo naman nako. Unsa niyang makakita kas iyang kabit unsa imong bation? Suko, sakitan pero dawat naman nako.
Kanang imong naong, dawat naman ni nako. Tanawan ang wa kadawat sa naong, siging usab sa naong. Wa gyud ka pasaylo ba siyang naong. Sige hangyog usab, di kadawat siyang buhok, sige yung color, sige yung color. Ay dawata na lana. Dawata bang kamatuoran? Ana, di kadawat siyang asawa nga dagko na kay bilbil, iya gitong pangitaon katong nagkauyab pa sila nga 20 years old. Nya karong 60 years old na, 50 years old, kadto lang yapoy imong pangitaon ang 20 years old. Ay kuan na, dawata na. Dawata na. Oh, ayaw na pagsigpangita ato. Sakit magud pa din, pasaylo ah. Ngana, mao na siya ang cycle. Nya kinahanglan ba ang pasaylo iunya-unya? Naago na nimo, kuyog na nimong pagbatia, kuyog na nimong kasinatiana. Nya imo pag yung unya-unyaon, kuyog na guna nimo. Diha dayon. Nga naman, unsa may resulta kung dili ta mo pasaylo? Ang pasaylo nga dili nimo ihatag dayon, mahimo ng torture sa imong kasing-kasing o hunahuna. Magsikay kong pisti, ani, nganog yun. Huwag yung batasan. Kada adlaw gitorture ka na. Masa may imong gusto? I-torture ka o i-comfort ka? Tubag. May kayo mo yung comfort. Kinsa mo say ganahang i-torture? Comfort. Pero unsaon man nimo pagka-comfort nga di man ka mohatag sa forgiveness. Kanagong forgiveness, you release the negative emotions. Inig-ingon nimo gipasaylo ti ka. Imong gi-release ang imong negative emotions. Moingon ka, di ko kapasaylo. Imong gitipigan ang imong negative emotions. Torturon ka na. Naroy mga tao nga hapit na lang mga matay, gitorture lang yapon. Unsa ra ginaingnan, gabahin sa limos sa ilang ginikanan, naglagot nga nung wa siya bahini. Kana ra gyud. Nya iya ditong gisubay-subay, ingon ana ginang manghura, ingon ana ginang magwanga, sukad pa ng gagmay pa may bisag magbahin anang sudan, labi ginang iya, magbahin anang pan, labi ginang iya. Inig iskwela na mo, labi ginang iya, ang amo 50 tabos ra among baon, kanang iya piso gina. Wa gi batasan ang tawanan kan hinumduman to nimong tanan ba, manglihok man to katong tanang negative emotions, anna gitorture ka. Diya bitay kausa nga nakauyab ko ba niya ang kuan nga kong uyab ning kalit lagbiya nako. Wagi kanang notice ba, di na mutagad, di na maminaw, akong duolon mudagan ug akong nahibaw-an nga nagkauli di ayo ang iyang ex. Sakit kayo, akong gibati niya, 6 months pa lang mi ato, 6 months pa ba. Ako ra sang usa ka puyo sa balay niya, magsudan in taong kog luy ag asin. So torturing yung kayo ang sitwasyon niya, way hapit kwarta niya, di aunta kay kaparaygan nga makawa sa imong gibati, di asad noon mo tagad kana laging iniglok do na kus uling ikas bukid lagi kay moy akong pangarga dito ini ka weekend magtu akong luha usahay. Niya mo adto ko niya kay mo aksyon ko pangutana ti yung tagad niya kay ko sige man kog ampo kabasa man ko ani mo nang di ko kalimot ani Mateo chapter 18 pasayloag kapituan kapito. Ingon din ako na masag may mga common friends, wala lagi mo magkuyog Chris nako di naman mo tagad nga no na siya wa sa ko kibaw. So wa ka kibaw nag-uli na og ang iyang ex kay ni uli iyang ex karon nya na wa man din sila klarong break up nako mao ba ay sus nakit ang ginako nagkuyog ko tuan na agas na sa dakong luha nya ningon ko sa kong kaugalingon
Kung di jud ka mosulti nako nga buwag na ta, kay di jud ka makigsulti nako, di jud ko mangitaglain. Magpabilin kung buutan nimong uyab, bisan og buangon kang pagkauyab. Sa in English na, I remain your faithful, or I remain a faithful boyfriend to an evil girlfriend. Pwede sana ninyo i-apply, I remain a faithful husband to my unfaithful wife. Dito tanong, I remain a faithful wife to my unfaithful husband. Nya unsa may gamito na forgiveness. Kada nako kahinumdom, kada nako kakita nila, I forgive, I accept. Part naman is akong kinabuhi, part naman siya sa akong kinabuhi, I forgive, I accept. Mao na sige na nagkuan. Mausan na gibuhat sa Ginoo nato. Kay porti na itong daghan nagsa, balik-balik ako, na ako isa nga magsigilag balik-balik. Kahibaw kong gipasaylo ko sa Ginoo, pero balik na sa pakasa. Nya mo na ang Ginoo, nisulti sad nako, nisulti sad ninyo nga, sa mga kamo akong gikaluyan, ihatag sa nang maong kaluoy o pasaylo, ngadto sa inyong isig katao. Ang nakapeligro ra ba in relation to God, who is our supreme judge and the only judge at the end of life. Siya ra gyud mohukom nato, malangit ba ta, maimpierno ba ta. Ang nakaapan di ay ibase niya sa atong relasyon sa atong isig katao. Ingon siya, di ga ninyo pasayloon ang inyong isig katao, di gyud sad ta mo pasayloon. Ang nakalisod pa gyud, ibalik niya ang silot nga iya na untanggi papas. At tanawa diri kaning unang sulugoon, nakautang og milyon ka pesos, unsa may himos agalon pagpakiluoy niya, gipapas ang milyon ka pesos nga utang. Wa man siya mo pasaylo adtong nakautang lang niya pila ka pesos, gibalik ang silot sa milyon ka pesos. Karon si Manasanta maron ang sana kanang Kwaresma, ya labi na gid ini ka Holy Week, kinumpisalay to the max man ta. Siging kumpisal, maglinya gyud na kumpisal. Congratulations, kinahanglan gina nato buhaton, mangumpisal kita. Gipasaylo natong sala. Pero di ka kapasaylo sa nakasa nimo, kadtong tanan nimong gikumpisal, sukad pa ka nagsugod sa imong first confession, hangtod karon ibalik nagtungtong sa Ginoo nimo ang maong silot. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na gusto kang silutan, pangutan na ba? Mingo, di ko ayaw nagyog silot sa mga tao. Ayaw nagyog silote. Kamong mga ginikanan, latuson na ninyo inyong anak, kaya di mo kapasaylo sa ilang nabuhat, na ang imong sala, ibalik na sa Ginoo nimo. Mas may pag-imo ng pasayloon nimo mga anak, kay mahimo pa ng puhunan, nga hastang bag-o nimong saha, mapapas pag-apil. Nainaingon ako, Pader, di man ko kapangumpisal, kay di amang kos laing nasod, ya wala pa may pangumpisal diri. Pader, oy, pwede mangumpisal sa online? Nako, di pwede. Personal gina. So, unya Pader, mamatay ko, kung sao naman lang ni. Nako, karon dayon, pasaylua ang tanan nga nakasa nimo. Pasaylua. Niya, sa imong kasing-kasing pangayo sa pasaylos Ginoo, og mamatay ka karon nga dili ka uli diri sa Pilipinas, malangit na ka. Unsa may imong pinaka di lisod pasayloon, siya nga dugay na maming buwag sa kumbana Pader. Naku nga naman siya, tuwa mo siya sa iyang kabit, nako makapasaylo ka sa imong bana. Siya, sige, ako nang pasayloon, nako iguli ni mo diri, og makiguli ang imong bana, pero dadon niya iyang kabit, kay tiguwang na sa dintaon. Imong madawat, siya di sa kuha na pa rin, nakuawa na, di ka mapasaylo. So why sacramental confession?
Pero dunay gitawag og heart-to-heart confession. Gipangayo sa nas Ginoo. Pero kitang mga Katoliko, dili ta makontento sa direct to God para na sa extraordinary situation. Pero normal situation, mangumpisal kita. Humble down kita in the sacrament. Pero lagi, ayaw sad pakasad ang imong isig katao. Muna sa atong unang pagbasa, nagsigig yung pakiluoy ang kanisi. Singa na to? Si Asarias. Nagrepresent siya sa gisilutan nga nasod sa Israel. Giilan niya ang ilang pagka makasasala og mibalik sila pagpangayog kaluoy sa Ginoo. Ayaw kami himua nga maulaw kundili tagda kami diha sa imong gugma og dakong kaluoy. Mao na iyang pangandoy, tagda kami. Nya kita sad managad sa tas atong isig katao uban sa dakong gugma og kaluoy. Nya ihatag nas Ginoo ang iyang pasaylo. Yes, unsay timaan? Muluag dayon imong dughan. Inig kinasingkasing mo na ingos Kristo, pasayluag gid ang inyong isig kitaw sa kinasingkasing gayod. Kay muluag gid na imong kasingkasing. Kanang tininuod ba? Sincere and complete forgiveness. Why gibilin ba? Dili pa rin anak, sige, pasayloon na ako siya. Basta, din-ana niya, usbon gani anak, bantay lang din sa nako. Na ay kondisyon. Perfect yun. Ingna yun, gipasaylo na nako siya. Bisag iya pa ng balik-balikon pagbuhat, okay ra gyud. Ana. Haron og magsigig pangawat ang imong anak sa inyong kwarta kay nisuyop na siya, sigihan lang gyud nimo siya pakawat. Ana. Sigihan kag ilad ang imong igsuon tungod kay nagbisyo na, sige lang yung kag pailad. Pareha ba ni Bishop Chupilo kamumot ba? Sigihag ilad ani mga kahoy, ibaligya ang kahoy, pabayran niya, ituyok ra nga tusloyo, ibalik na sang kahoy niya, o masakpa na sa kahoy, ibaligya, manok na sa ibaligya niya, inigbutang tusloyo, kuhao na sa glain, ituyok, ibaligya, kanina sang mga pliti, mangayog pliti, itong itra dito sa unahan. Unsa may gisulti ni Bishop kamumot kuno, ug masakpa na niya, i-report nga to niya, Bishop, giilad ka ni mga tawhana. Mukatawa ras Bishop, may nalang kitay mailad kaysa kitay mangilad. Nakasimpulan ng tubaga. Ang manok Bishop, gibalik-balik og baligya ka na po na tanibayan, mauragya pong manuka. Ingon sa katawa sa Bishop, bantogra ang manok murag nag-uniform. Kay kada pakita Bishop, manok, muntong kulura. Dito lang dong. Di ba kaysa musose, pagtanaw usara man day kabuk manok, maurag yung kulura, siya, bantogra, murag nag-uniform. Gihimo lang katawanan. Pero, ang kasing-kasing ni Bishop, siguro yung ko, malipayon, malinaon. Katapos ang lingi. Ina, kumusta ron imong kasing-kasing, malinaon? Allah, patay ka diya. Sige na manindog na ta mga malinaon. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitong amahan, kinsa nagmahal o nagpasaylo kanato sa tanang panahon nga kita makasala. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan nga nahimong gawasnon pinaagi sa dugo ni Kristo, magpuyo diha sa kahapsay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang simbahang Kristohanon maghugpong diha sa kayusahan sa usa ka ebanghelyo sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga minyo
makakat-on sa pagpasaylo ug sa pagsabot sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga kitang tanan makakat-on sa kaluoy ni Hesus ug sa kinasing-kasing magpinasayloay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa kalinaw dito sa Diosnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa Kaming kaming instrumento sa imong kalinaw. Makagagahom ug mapasayloon na Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Tuwanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong magkamot, alang sa pagpahimaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga halad magpalingkawas kanamo sa among mga sala ug magdala kanamo sa imong pasaylo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo,
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kag San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit dong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sama ang luma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao ipapas, pasaylo
Magampo kita. Ginoo kining santos nga pagkalawat magbaskog unta kanamo ingon man maghatag kanamo sa pasaylo o panalipod. Inaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kung magsigi gitag pasaylo sa mga nakapasakit kanato sama sa pagpasaylo sa Ginoo kanatong tanan. Ilhan man na nimong mga malinaon kay manggihatagon sa na sila. Pero kanang mga way kalinaw, kusmot kignaong di sa gina mamalit og slat. Mo na nga pasalamat ta sa mga malinaong tao nga namalit na tog slots, no? Ang update sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF da. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 8,801 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat. Naapay 67,199 ka slots nga available para nis pagtukod sa atong kumbinto. Niya alang sad sa atong special slots para sa atong pagsaulog sa Holy Week o sa atong 10th Fiesta Paris Fiesta karong April 29 ang atong God's Protection, Healing and Joy slots or GPHJ slots nga tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot na sad og 543 ka slots. Pakpak yapon. Sige lang itag pamalit ani. Naapay 44,457 ka slots hangtod ra ni sa April 29 ang atong pagpamaligya. Or kung mahurot na ni next week, hunong na tag pamaligya. Dali raman ni hotdon kay tag 100 raman. Pwede ra tag mopalit og tag 5 ka slots kada semana. Nawa na, horot na siya. Wala mamog na nga subok diha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kadim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O sa